Aniya na mga dagkong balita karong adlawa sa One Mindanao. Truck driver nga igo lang matud pa nangihi kilid sa usa ka container van. Angol human maipit sa giplastar nga laing container van sa Cagayan de Oro City. Usa sa upat ka mga sospek sa pagpanuli sa mga empleyado ug bangko sa Manolo Fortich Bukidnon, dakpan sa Tagulwan, Misamis Oriental. Taxi operator sa Cagayan de Oro City magsumite og petisyon aron babagan ang pagsulod sa langyaw nga kumpanya nga magpadagan og electric vehicle taxi sa syudad. 37.5 million pesos nga kantidad sa hinabang gikan sa usa ka Japanese company gitunol sa GMA Kapuso Foundation alang sa mga apektado sa linog sa Soccergen ug Jose Abad Santos sa Davao Occidental. Og Kadayawan Festival 2026 formal na nga gilusad sa Davao City. Mga aktibidad nga angay atangan atong sayron.